birthday man niya, hatag na lang ako ni Simo ha. Sir Melo, happy birthday. Salamat kay Pugas. Tapi. Yo, tay, nagpabulkit ka tay? Pila bayad pabulkit? 8 bliss? Di lang. Di mo, ano? Ato na sa Usintong dito. Inyo na tindahan di ate? Pila kilos bugas na nila diya? Kita. 60? 2 kilo. Yang kape? Nagkapangapi pun mo te. Pangapi pun mo. Nya dapat mo bugas da. Palit, sa kilo. Pila pa yung bugas niyo paliton? 2 kilo. Ay, kamu na. Asan yung anak ko eh? Oh. Bayang. Kenapa may bugas da? Yung ano yung bugas mo tayo? Kita eh. Magkano nyo dito? Ha? Dali, magkano niyo? Ay, nyo na lang eh. Nga, imo na po ng kape. Imo na ng kape. Santon. Santon Coffee Mix. Kining kape atay, o mawagtang tanan balatian nimo. O niya, di ka magpalpitit, di manghapdos imong kuto-kuto. O niya, kining kape na ni siya mangustin, moringa ug soya powder. Ang bisag bata ni 2 years old pwede mo inom aning kape ha. Dili ka mga pitay. Kini. O imo na ni. Birthday man gud sa kong amigo ron, ni Sir Romilo. Nya, birthday man niya, hatag na lang ako ni Simo ha. Ha? Okay lang, ina lang si Romilo. Happy birthday. Happy birthday, Sir Melo, happy birthday. Happy birthday, Sir Romilo. Salamat kay Pugas. Tapi. Kaano ni sa Agias mo? Nya, inyo na ni bugas tayo. Nya, imo na ni kape. Ha? Salamat kayo. Ah, sige. Nya, thank you, Nay. Thank you, Tay. Gitambal ang pagkao, Santon Plus Coffee Mix. Mapalit sa mga butika nationwide.